Hello, Kumari Tess. Tess! Kumari Tess, kumusta nga? Ay na. Hoy, apay, inya dagita, impos mo dita, Facebook nga, gumungat ka dita, kwa. Kwa na man, i-update na man na kita, mapaspasama dita, ayan tayo. Inya tata, ay, ipupos mo dita nga, kurkurakot, kung kunam dagita, politiko. Kita ipupos mo nga, pagpagungtam dagita politiko. Apay, ay ta. Nagtakaw dati, kwarkwarta. Sino ba ti nagibutos? Dagita nga kurakot nga politiko. O imbutos mo magayam. Tanga ka ako Marites. Ay na po, imbutos mo magayam tapos tatagong ungat ka. Kedi si kati tanga. Tanga? Hamo gamin ang nga ibubutos. Iba gamin ididay takinya mo nga panunutam nga nalalay mo sino pangitadan yun nila kayo di buto yo. Ang kwa. Tanga ka, kumaritis, ay na apo. Agungat-ungat ka tatatas, imbutos mo gamit nga kurakot nga politiko. Akin basol nga eh. Kidi nakatugaw, data nga kwata, ano, nakatugaw, kidi makatakaw. Ay na, tungang, beb ka, kumari. Ata lang may bagat kinyam. Ibutos mo tumanan, ata no makatakaw dan tumanan. Sige, tanga.